Ato pang ilailahon ang mabulukong kultura ug tradisyon sa tribong Tibuli sa Lake Cebu South, Cotabato ug mahinganghas sa maanindot nga suryanan ug talan-awon sa lugar. Ani ang atong RTV presents. Gikan sa mga kasuotan, accessories ingon man sa ilang mga instrumento, tataw ang mabulukon ug abundang kultura sa Tibuli dinhi sa Lake Cebu South, Cotabato. Gani dili lang mga local tourist ang mahingangha sa lungsod, apan lakip na mga langyaw. Sanglit gawas sa kultura ug tradisyon, abunda sab sa mga maanindot nga suruyanan ug talan-awon ang lungsod. Lakip ang halapad nga lawa nga Lake Cebu, Lake Siloton ug Lake Lahit nga mao'y nahimong source of income sa mga residente. Una musakay sa bangka ang mga bisita. Usa ka ritual o damsu ang gihimo ni Lynn Buti, usa sa mga cultural masters sa tribong Tiboli sa Lake Cebu alang sa proteksyon sa mga bisita. Kinahanglan sab mokuha og kamangyan o ongu alang sa pagmangayo og permiso nga i-welcome sila sa lungsod sa Lake Cebu alang sab sa guidance og proteksyon. Magpe-respect tayo sa spirit sa tubig, sa unseen spirit sa may-ari ng tubig or Fu Cebu for us to para sa proteksyon ng ating mga bisita. Dahil ito ang ating tradisyon ng Tiboli na lagi kaming mag-ask permission to the Fu or the spirit ng ating lawa. So, giilang land of the Dream Weavers ang probinsya sa South Cotabato. Gani, dinhi sa Lake Cebu nagikan ang pipila sa mga inilang tinalak master weaver. Sama na lang nilang dulay nga nakamugna og gatusan ka mga tinalak designs. Nahimo sab siyang recipient sa National Living Treasures Award. Usa ka pasilidad sab ang gibugna ni Lynn Buti aron tudluan ang mga kabataan sa tribo aron masiguro nga ma-practice gihapon sa bagong henerasyon ang ilang kultura ug tradisyon. papatanda na din kami, so dapat mayroong susunod sa amin. Ito ang buhay namin. Dito kami nakilala sa buong Pilipinas at buong mundo. Gibutyag sa Department of Tourism atol silang pagbisita sa Lake Cebu nga buot nilang mapaila-ila ang maanindot ug mabulukong kultura sa mga Tibuli ug ubang mga indigenous people sa rehiyon sa tibuok kalibutan. Napakalaking bagay po na makilala natin yung tribes natin dito at malaman natin yung long-standing traditions nila, so we get to appreciate the Filipino identity. Gihisgutan sab sa ahensya ang pagpaayos sa mga docking facilities sa lawa. Nais po natin na mabigyan ng oportunidad na ma-promote yung Lake Cebu, pati na rin po yung probinsya ng South Cotabato. Tourism here in Sorsogon will continue to thrive because the people of Sorsogon are ready to receive tourists from all over the world and from all over the Philippines. Kauban si Bong Vicencio sa kamera. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao.